Karong hapit na ang Sinulog Festival, gikatakdang budag sa nasab ang mga turista. Lakip na ang mga artista nga mosalmot og apil sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Karong Biyernes, January 16, gikatakdang mo bisita sa Subo ang mga GMA teen stars nga silang Christopher Martin ug Joy Ching. Kauban sab si Angelica de la Cruz nga gikan sa upcoming drama series nga Healing Hearts. Moari ba usab sa Kapuso Mall Show sa Ayala Terraces alas 5 sa hapon. Kauban sila si Asia Songbird, Regine Velasquez Alcacid ug ang impersonator niini nga si Ate Reg. Sa Sabado, January 17, back-to-back mall shows ang ihatod sa GMA sa Gaisano Grand Mall sa Mactan, Lapu-Lapu City alas 3 sa hapon ug sa SM City Cebu alas 5 sa hapon. Mga butsad ang lead star sa primetime series ng Second Chances nga panguluhan sa MMFF 2014 Best Actress nga si Jenlyn Mercado, kauban si Camille Prats, Rafael Rosel ug Raymart Santiago. Naasab ang youngest love team sa GMA, ang mga bida sa Once Upon a Kiss nga silang Miguel Tan Felix ug Bianca Umali. Ang mga komedyanteng co-stars nga silang Albert Betong Sumaya ug Mike Pecto Nakwa. Sa mismong kapistahan karong Domingo, January 18, silang Miguel, Bianca, Betong ug Pecto ang magkuyog sa pagparada sa mga kadalanan sa Subo.